nga kakabos gihapon sa kakuwang sa kwarta sa 4-piece. Wa man ni mahitabo sa siugda sa 4-piece sa panahon pa ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, gipalapdan ni kanhi anhing Presidente Noynoy Aquino, gipadayon bisag gihulga utan ning putlon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, o karon gipadayon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karon pa nga nahutdan og kwarta ang 4-piece. First time sa history sa 4-piece manahutdan siya kwarta. Ug sa tanang kanasuran sa kalibutan, ang 4-piece sa Pilipinas mo'y usas labing malampuson. Tungod sa kadaghas mga pamilya nga natabangan. Daghan kay mga pamilya ni graduar na sa 4-piece. Nakapag-graduar o mga bata, nakabarog na silang kaugalingon ng mga tiil, wa na sila magsalig sa 4-piece. Pero, for the first time, ang budget sa 4-piece nakuwang in 2023. Sa latest nga kwintada sa Department of Social Welfare and Development, niabot og 3.9 billion pesos. Usa ka dako lay sukli, maupat ka bilyon ka pesos ang deficit. Bilyon ha, dili milyon. Binilyon ka pesos, 3.9 bilyones pesos ang alkanse sa 4-piece. Pasabot, dili na mahatagan sa ayuda ang mga beneficiaries sa 4-piece kay kuwang sila og 3.9 billion pesos. Ang maigo ini ang educational assistance ngadto sa mga anak sa mga pamilya nga beneficiaries sa 4-piece para ni sa tuig sa 2023. 2024 na ta karon, utangan ta og 3.9 billion pesos. Sa ato pa last year paunta ning ihatag kini mong ayuda hangtod karon wa mahatag kay wa nay kwarta ang DSWD. Kinsay sadan ini? Matod sa mga kongresista, si Senador Imee Marcos mo'y sad-an ini. Siya mo'y nag-realign sa budget sa Department of Social Welfare and Development. Ambot mauban ning kwartaha iya karong bisag asa ni sa Imee manghatag man ning kwarta, hinaot dili nimo ang kwarta. Kay kada kung atraso ni Senador Imee, iyang gi laslasan ang budget sa 4-piece para sa iyang kaugalingon nga mga hatag-hatag. Bisan asa siya mulakaw, bisan asa siya mga kampanya. Kaya magpariilan